Gitambungan ni Dole Secretary Bienvenido Laguesma ang Labor and Management Forum sa Cagayan de Oro City. Dinigituki ang managlahing isyu sa labor sector sama sa security of tenure, contractualization, usbaw sa sweldo ug uban pa. Ano ang report? Gipangunahan ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma uban ang mga opisyales sa Dole ang gipahigayon nga Labor and Management Forum sa Cagayan de Oro City. Sa mga panagtapok, present sab ang mga nagkadayang representante sa labor ug employment groups. Dagang butang ang naisgutan, sama na lang sa pagduso sa Security of Tenure Bill nga dugay nang natanggong human mavito kaniadto ni kanhing President Rodrigo Duterte. Pagwagtang sa contracting, subcontracting ug wage concerns. Security of tenure is something which workers really aspire for, and we try to more or less perform our role in trying to really go on a thorough evaluation of Department Order number 174 and make it align doon sa existing provisions ng Labor Code. No? Naisgutan sab sa National Federation of Labor Unions kilusang Mayo 1 ang ilang kasinatian sa pagbabag sa otoridad sa Cagayan de Oro City ngadto sa ilang grupo niadtong milabayng Mayo 1. Sad to say, nasa entrada pa lang kami ng Cagayan de Oro, hinarang na kami ng mga pulis. Sabi ko, anong kasalanan namin? Anong violation namin? Wala ma'am, pero may order lang galing sa krami na yung lahat daw ng mga areas na may mangyayaring mga rally o ano, babantayan daw namin. Nagpagawas na kuno og kamanduan si Pangulong Bongbong Marcos kung asa nagmugna kini og interagency group aron hisgutan ang mga pulisya sa pagtubag sa labor groups. Ang direksyon po rito, tignan, kagaya po ng nabanggit nyo, dapat wag nating masangkaan yung lehitimong exercise ng karapatan na mag-organisa. Alam din po natin na anumang karapatan hindi po absolute. Meron pong mga lumalabas sa mga guidelines, meron lumalabas na regulasyon. Yun po ang gusto naming i-harmonize, no? Naisgutan sab ang mga posibleng insentibo nga ihatag sa gobyerno ngadto sa mga MSMEs, unemployment insurance ug ang pagdugang sa dole sa ilang mga inspection team sa matag rehiyon. Bakit ang Department of Labor and Employment in performing its role of a consultative and advisory body to the President, yung NWPC, National Wages and Productivity Commission, is so concerned about balancing the needs of the workers and the capacity of the workers. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.